Nabantay lang kitong tumbuya to. Nasakit kayo akong mata na black eye. Gipuspusan rada niya uguan. Pusil, gibastroke niya. Nasakit oy. Agay na. Butit yung kaya itong tumbuya to. Black eye po siya ato ay nagipuspusan magibastroke po na ako gaana-ana na kung maayo yung naong siya di siya ma-black eye ato may gana gawa naguba akong pusil di ko sugod ako itong puspul sa iya sakit yung kayo kong matabay mabutang naguro ko ane hapdos sakit yung kaayo may gani kay wala iniburot kuya una kayo kung mataron inchik ang isa makapalos lang yung atong tumbuya to nakoy bala sting pag yung sudlanan sukso ko ni dire yung tumbuya to napabit ni bala may gani kay nakapalit ko bala dagan maning bala na ako pusti dun tumbuya to dakuan ako bunog sa kong naangoy mantay lang dutong gimuha to mubalis jud ko ato ang bugero kaayo pero ako mambuto siyang gibastrong ikaw ang pumata ato siguro nilagom na to may gani pa ko'y bala manimalos ko atong gimuha to iya kong gibastroke po sakit kayo nabunog hagito na ako tugira tong amawa to para makita ang katag siyang pagkahambugiro tawagan dahil na ako tong amawa to hagito na ako ang magirami hello, Imo! Asa ka? Magira ta. Dito sa binyo na atong girahanan. Hello? Di mo tingog, talawan kaayo. Ay, wala pa man day gitubag. Kinsa man ninanawag. Hello? Dugayan mo tubagon, oy. Talawan kaayo. Talawan, ikaw may talawan tumbuya ka pangag lang nan agi ni mo da. Unsa man namugiro magay ka. Unsa man makita ta. Magira ta. Sige, hagit-hagit kag gira. Sige, asa man ta makita? Sige, dito ta makita sa dalan. Sige, maguna ko dito. Bantay ka ha. Sige, maguna dito. Gahi kay kang buhanga ka. Bantay lang jud kang pangaga ka hagit-hagit kag gira naimpas jud karon nakabalos jud ko adugaya atong tumbuya to oy unsa diri daw makita nalangayan kaayo ganihara ko diri impas jud karon nang guro sige mo dira ba nato ara impas jud karon ti kasay magagimo pa gani ko katago ang bugiro kay ka tawag-tawag pa ka sa ako hagit-hagit ka ha sige mo ako na pod ako suga nasuot sa kugrayban bay ako na pod Natago ako po, Jit. Again. Bukiro kay ka. Bukiro kay ka ha.
Na. Wala ko'y bahala. Na, busit kang dambuya ka, burrito, higay ka. Na. Bugiro, higay ka. Naya ate kang tumbuya ka.